Maayong adlaw ug malipayong adlawng Domingo kay nahuman man ang Sabado gahapon. For today's video maghimo ta og pagkaon nga gikan sa kamuting kahoy sa kamuti. Ug karon ato na ning putol-putulon kay aron na masigo ni sa kaldero ang ato ang lungagon nga kamuting kahoy. Unya pagkahuman nato na dayon ning panitan. Kay dili man gid ni siya pwede lungagon nga naay panit. So ato na dayon ning panitan nya paspasan nato ning panit diri kay aron dali ra ni mahuman aron dili ka mapulan og tan-aw sa kuang video karon mga idol. Bitaw oy, tiwasan ninyo nagtanaw ako ang video para makabalogin mo unsaon ako ni pagluto ning kaputing kahoy kay lami jud kay ni. Pero sa dili pa ato sa ning tarungon og hugas kay daghan pa kay naglapok kay gikan ba ni sa ilawom sa yuta amo ning magkalapok yun. Ato sa ning tarungon paghugas para dili ta makaon og lapok kay lain ra man ning lapok basta maimo ang makaon kay lasang chocolate. Bitaw oy lami jud kay nga pagkaon pero pobre ra gyud maka-relate ani nga pagkaon kay pang pobre maging tawo ni ato ang giluto karon. Kaya wala pa mangutan na dato ani. Pero hapit na, kwarta na lay kulang. Unya kay nahuman naman nato og hugas, ato na dayon ibutang sa kaldero. Nya pagkahuman, ato na dayon itak-ang sa ato ang gasol pot ang aso. Samtang nagluto ta sa ato ang balanghoy, ato na ni i-prepare ang ato ang mga lamas diri basta na ilamas, napud tay kilawon. Pares ani lami kayo, barilison nga labas kayo, lami kayo ni sa kinilaw. Lami kayo ni ipare sa ato ang kuan kamuting kahoy nga gilungag. Mao na ato ang gihiwa-hiwa na pud ni diri kay para ato na pud ning i-prepare para sa ato ang balanghoy nga kinakusgan. Ato sa ning hiwaon niya ato adayong panitan para lami kay ni basta walay panit. Ya pagkahuman natog panit ato na pud ning paspasan og tagon diri pino-pino kay lisod man pud kayo magkilaw ta nga dagko kayo magkamo ni ato ang pino-pino nato ni pagtagod para lami kayo makatuhop gid ang iyang mga lamas ba og ang iyang mga templada ba nga pinalami kayo. Unya kay nahuman naman natog tagod ato na pud ning panitan ang ato ang lamas kini ato ang pipino nga duha ka buok ato ni panitan kay para lami jud kayo siya. Kay gahi man pud ang iyang panit niya paspasan na pud nato ning tagod para dali ra mahuman. Para dili ka mapulan. Ayaw sa i-scroll ha. Tiwasa gyud tan-aw para maganahan ka. Uhaha. Unya kay kinilaw man ni ato ang gihimo, di yun ang pwede nga walay kuan, luya. Kay mao ginay makadalag lasa ba sa ato ang kinilaw kining luya. Nya tagod-taguron og pino-pino para lami kayo. Unya kay nahuman naman, ato na ning isagol sa ato ang kinilaw. Nya ato na pud ning timplahan. Pisaan daig sili nga pinadaghan. Siya rog di maghingos-hingos sa kahalang. Uy, hapit na limtan ang ato ang limon nga kinakusgan. Di pwede nga way limon ni ato ang kinilaw kay lami mo ni makadalag lasa pud. O ato na ni mikos-mikos para lami. Unya kay nahuman naman ato ning mikos-mikos. Ang nya naluto naman pud ato ang balanghoy. Ato na ning haonon kay ato na ning kaunon. O mao na ni siya parte na ng lami kay naluto naman. Kaya na magkilaw man ta, hindi gyud na pwede nga walay cook. Na gyud ay cook. May ato ang tilawan. Hastang lami murag kinilaw. Bitaw oy, daghan kayong salamat kay inyong yung gitiwas og tanaw ako ang video karon. Daghan kay salamat. Kalami.